Mayong buntag mga tigpaminaw ug tigtanaw sa programa diri sa BIR Talk sa Davao City Disaster Risk Radio o DCDR Radio. Ako si Irish. Ug ako si Paolo. Ug kami karon ang bisita sa DCDR Radio. Usa pa ang tanan, maghatag mi og gamay nga introduction o briefing ani nga topic before mag-ask ang atong halangdong host sa DCDR Radio. So karong buntaga, atong paghahisgutan kung unsa ang cooperatives o kooperatiba sa mata sa BIR. Tama ka sir, atong hisgutan ang mga definisyon, proseso o lakip na ang mga bintahin nila o ilang obligasyon isip usa ka kooperatiba. So sir, unsa ba gyud ang kooperatiba? Ma'am, ang kooperatiba man gyud dako kaayo ang coverage. Matud pa sa RA 9520, it is an autonomous and duly registered association of persons or kumbaga grupo ni sa mga tao nga nag-organisa og isa sa asosasyon nga naay tumo nga makuha ang social, economic and cultural nga panginahanglan sa isa ka grupo. Pero kani siya very broad man gud ni. Ilhun ba sa BIR tanan ang cooperatives? Og ang tubag ana kay depende sa ilang pagtuman sa mga requirements aron ato silang marehistro og makatagamtam sila sa benepisyo o exemption nga ihatag sa balaod or magkuha sa certificate of exemption for cooperatives. Unsa man ang ilang requirements? Kini nahisubay sa atong RA 9520 wherein gikinahanglan nga rehistrado sila sa CDA o Cooperative Development Authority. That means na sila Articles of Cooperation Bylaw, Certificate of Registration, Certificate of Good Standing. Gikinahanglan sila nga maghatag certified true copies ani nga mga dokumento. Again, si BIR ang mag-certify sa BIR registration pero si CDA ang mag-certify sa ilang mga dokumento. Og aduna pay pagsertipika sa lista sa ilang mga membro og ilang mga dapat na ato yung mga TIN. Og ang nag-renewal lamang ang makaduga nga mag-file sila og financial statements before sa renewal nga certified sa usa ka duly accredited CPA. Pero unsa pay mga benepisyo ka sa usa ka kooperatiba? Ang pinakauna gyud ani no is ma-recognize sila as separate and legitimate entity sa mata sa BIR ug dili as individuals lamang. Mao nga sila naay kusog as usa ka organisasyon. Ug ang ikaduha, ug mas importante ma-exempt sila sa pipila ka mga buhisan. Kini ang income tax, VAT, percentage tax, donors tax, excise tax, doc stamp and final tax ug annual registration fee. However, kini subject to their specific qualifications like accumulated reserves and undivided net savings. Kini ana actually sa ilang financial statements. Like ang ilang accumulated reserves o natapok nga capital, membership fees o nahibilin sa kita nga cooperative less sa ilang mga nahumang galastuhon kung sobra sa 10M. Unya ang ilang mga business transactions, mulaki pa ba o dili sa membro lamang? Or dili membro or mix? Kay naay mga reserves nga more than 10 million o mga kana mga dinagko na gid nga cooperatives ma'am og nagatransact sa dili nila miyembro makatagamtam gihapon silag exemption og kini para sa donors tax, documentary stamp tax, annual registration fee nga tag 500 og final tax katong mga tax sa ilang mga deposito nga kwarta sa bangko. Dili na sila ibuhis adto no, tama? Karon kung anaa sila reserves gihapon nga 10 million minindagko nga cooperatives pero naasalay transaction with members. Kadto nga mga transaction sa membro lang ha kay exempt additionally sa income VAT percentage excise o doc stamp tax. Unsa ning excise mo ni ang mga tax sa transactions mostly sa sand and gravel and luxury products like cigarettes, alcoholic drinks, etc. Apan kung madyugamay na gamay pa sa 10 million ilang reserves, members o non-members nga transactions exempt tanan gi-mention nga taxes o buhis ganina. Unsa to? Again, donors tax, documentary stamp tax, annual registration fee nga 500 o final tax on deposits o income VAT percentage excise o documentary stamp tax. Apan sa ikaduhang higayon nga apan, what if members lang yun ang ilang katransaksyon? Pasabot, matagamtam nila ang exemption sa tanan nilang transactions regardless kung pila ang ilang reserves, more than 10 million or less than 10 million. So, unsaon nila pag-apply ani aron makuha nila ang benepisyo, mukuha sila ang certificate of exemption sa atong opisina sa BIR. Unsaon man? So una, andamon nilang ilang documents relating to registration with Cooperative Development Authority. Ikaduha,
magparehistro sila sa BIR aron makakuha og registration document sa BIR. Pwede na idungan ang application sa exemption, ma'am. Ah, pwede di ay. Maayo, maayo. Ikatulo? Ang ikatulo, dalhon sa among opisina kung taga-diri mo sa among jurisdiction or sa BIR office kung asa mo nahisakop. Ibutang sa folder ha, nga naka-fastener aron safety ang documents nato, ma'am. Yes. Ang mga certified true copies pa, mga from the CDA or certified by the CDA, nga mao ang Articles of Corporation and Bylaws, CDA Certification of Registration, Certificate of Good Standing, o ang gikan sa BIR nga COR. So, ipresenta ni siya sa atong admin, ilakining ipa-pre-evaluate sa mga examiners, ang resulta makita sa usa ka pre-evaluation form. O kung mupasa, i-receive na sa among office aron malihok dayon inyong application. Kung dili pa makapasar sa pre-evaluation, ang applicant mahatagan og kopya sa form aron kahibalo sila sa ilang kulang aron sa sunod balik, kompleto na. And that's it, mao ka na ang pangunang istorya may tungod sa mga kooperatiba, Ma'am Irish. Salamat, Paolo.